Dali kabuang imong yawa. Liyo, unsa ka? Buwagon ko. Mayra. Sabi daw, balong sakitan nga. Dan sa dahilan ay. Gadukoy ka dito sa February 4. Kay waday. Darot. Dili man jud. Dili. Ani man jud ni. Ako man dumugso ng babae. Naray kay zone. Oo na. Kato akong ipagita sa ibo ba. Tugwapa kayo. Layo rin yung no, pangit nimo. Wapa to. Amba na namin kay katog raman na. May pay katog ra unsa man jata karon. Sakit tayo. Ano bitong isod? Normal minang sakit. Parte biya na sa gugma bisag ako kapila no sakitan ay. Kagi na mga na mga away-away mga duda, di mi na mawa gyud. Ay na permente gyud sa ay papadala. Pada mga mo lakit ang yaw. Sakitan gyud do mandog ibiya siya. Away kaingon sa imo, kalimte na na. Kasi baday kuanday maka na gyud gidugayan. Kaya na. Kag na uyab to, baka pila-pila man ka. It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg.